MMA fighter American National nga gipusil ni Range 999 nabugtuan sa kinabuhi. Range 999 nakahilak sa kamatayon sa biktima. Kompleto ang detalye sa balita pinaagi ni Brigada Alan Tangkawan. I-brigada mo. Brigada Live Record. Nabugtuan yun sa iyang kinabuhi ang langyaw nga gipusil ni Jid Andro Salira alias Renz 999 sa sulod sa usa ka tambalanan sa dakbayan sa Sugbo pasado alas 5 sa Martes sa hapon, Marso 19, tuig 2024. Kini ang gikumpirmar ni Police Major Romeo Durano Kaakoy Jr., ang hipi sa Mabulo Police Station sa pakigsayod sa Brigada News FM Cebu sa kamatayon sa maunga langyaw. Isukip unya sa kapulisan sa Mabulo sa ilang dokumento ang death certificate ni Michael George Ritchie, usa ka American National ug banggiitang MMA fighter. Napasaka na sa kapulisan ang kasong frustrated murder batok kang Renz 999 sa miaging adlaw. Apan sa bagong development nga namatay ang iyang napusilan, mamahimong musaka kini ngadto sa murder. Diyang gikuhaan og habig si Jid Andro Salira o mas na ilang nga rapper nga si Renz 999 sa pagkamatay sa iyang gipusil nga langyaw nga si Michael George Ritchie, 30 City News. Gibutyag sa sugbuanong rapper nga suspitsado nga grabe ang iyang kasubo. Bisan pa man kung wala moabot ang paghukom sa iyang kaso, apan unang mipadayag ang sugbuanong rapper nga andam siyang moatubang sa pagsuway sa iyang kinabuhi nga iyang giisip nga usa ka pagsukod sa labawng makagagahom. Gipusil ni Renz Ritchie sa gawas nga bahin sa Agua Bar sa usa ka hotel and casino sa Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo sa miaging Domingo tungod kay gihamag siya samtang anaa sulod sa iyang sakyanan. Giingon sab nga gibastos ang iyang mga higalang babae sa maong nga biktima nga ilang gihulagway nga nasubraan na sa kahubog. Usa ka babae nga nagpailang uyab ni Renz ang mibutyag nga nakakita siya sa kahubog sa maong nga langyaw. Wa siya makauyon nga ang iyang mga amiga nga gipanghikap o gikumot ang lubot. Kasamtangan nga gibilanggo si Renz sa Mabulo Police Station, mag-atubang na kini og kasong pagpatay ug paghupot sa di lisensyadong armas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Larga Brigada